guys, welcome to our channel, Igsoon Bisdak. Karon guys, ipakita na ko sa inyo mag litson manok mi. Native chicken akong gamit guys. So mao ni ang akong mga ingredients. Una, butangan timplahan sa nako ang ilalom. Butangan ako siya og oyster sauce para namnam kay siya sa sulod. Kana siya guys. Atong isulod ang oyster sauce sa ilalom para di na ka magkuan. So ito na siya, ato na siya anaon na to siya para makuan gid dito sa ilalom. Simple ingredients ra kay ni guys. Next, para na siya kuan, butangan na to siya og brown sugar sa ilalom. Tangan ako ni siya brown sugar sa ilalom. So anaon sa nimo guys, uto na ninyong kuan para ma-mix ang oyster sauce. So butangan nato siya og para mas humot siya, butangan nato siya og dahon ng laurel. Tangan sad nato siya og pamintang buo. Magic sarap guys. Then mix. Siyempre dili mawala ang tanglad para mo na siyang nakahumot diya sa imuhang manok. Dahon buyas bombay. Binisaya lang ni siya nga luto guys. Anak kong ahos. Tapos suksukan din ako siya og sibuyas dahonan. So nidako na itong manok. So ako din siyang ano akong main ingredients ang coke. So butang ka diha gamay guys. Eps. Ano akong ihapla sa gawas. Ako siyang kuanan og coke. So ngani ra ka simple ang amo ang litson manok. So ato sa siyang i-rest for 10 minutes para ma-absorb niya ang kuan coke and katong sa ilalom niya. Yan dia sa pako. Isa din. So yan na.
puli mo, di. Jungjong ba init? Gisi no. Oh. Wala pa yung gisi-gisi. Wala sa tuna. Ayan. Wala na siya. Una pa rin maluto kaysa katawa. Kata naman to. So, ayan na po yung lechon manok natin. Malapit na siya. Tanay. Ayan. Basura ba? Hi. Ito na kayo bakaon. Taratat, tiratat. Pag nga po.